Mayong adlaw mga kapaglaom. Welcome sa among panimalay. Karong adlawa, among i-share sa inyo ang mga rason nganong naghimo kami og backyard gardening, ang mga benefits niini, ug among ipakita sa inyo ang among mga tanom ug ang ug dunay usay tips kung saan pag-harvest ang pechay. Rason is ang space. Supposedly, ang among gitamnan is ang among parking space. But since wala may sakyanan, so morning among gi-convert into backyard garden. Ikaduha, timing kayo nga kini nga space maigyo gini siya sa adlaw. Kita nakabalo nga ang tanan nga tanom na kinahanglan og sidlak sa adlaw, especially katong mga tanom nga bubunga. Example ang kaning tomato, pepper, o kuban pa nga bubunga mga tanong mga vegetable. Ikaduha, naatakaroon sa quarantine season, so di ta pwede magawas gawas. So sustainable kaya siya. Kaya instead yung magawas ka para mapalit, di rin na lang ka magkuha sa imong supply. Usa sa mga benepisyo ni ini is panglawas. Number one, maka-exercise ka. So kinahanglan ka mulihok para sa pagguna o sa pagtanong. Ang ikaduha, ang pagkaon sa presko nga utanon. Nga nung presko, wala kini siya pesticides o wala usab kini fertilizer. Natural grow ni siya ikan sa tambok na yuta. Gawas sa physical benefits, makatabang usab kini alang sa atong mental well-being. Huwag kayo makita ni mo ang resulta sa imong paghago, ikan sa imong pagtanom sa liso, hangtod sa iyang pagbunga ni ini. So, ma-feel ni mo ang satisfaction or fulfillment sa imong gihimo. Ang ikatulo is financial benefits. So makasave ka sa imong kwarta, hindi naman ka magpalit dito sa merkado. So gawas ka din nga ka magawas, makasave pag ikaw ang kwarta. Welcome sa among mini backyard garden. Nami tangkong. So kining tangkong na mo, among gigamit ani pagtanom, katura pong among gipalit nga tangkong. Among tansi ang giputol, yan naman na siya gamot, maura po na yung among balik ang tanom. So, hindi nakakinala mo palit o disipling pa. So kanina po din kamatis. Kuning kamatis. Excited ko ani kay sugmang kami mo kaon o kamatis. Niya kanina may talong. Lid, kulangan pa ni, no? Lugangan pa naman ni. Unya, naasad may kamuti. Para ganas, para salad o uban pa. Tali, nagganing ganas. Amo na ni siya di gamayo niya. Gibutangan na mo fence. Karo nang iyang pagkatay. Bilig mo katag dili mo ka ang space. Kanya, nasa may alubate diyan, gamay. Kanang alubate, ikan dyan po na sa among gipalit ng alubate. Kanya, gitanom, at least, diretso na dahil. Kanya, siyempre, kini, tanglad, na aming gamay nga, nga atsar. Kanya, sibuyas, kaning sibuyas, ikan dyan po ni sa among gipalit ng sibuyas, giputol, gibutang sa tubig for, siguro, 4-5 days. Kaya pag human, ayan ang mag-transfer din sa yuta. And then, napon may gamay nga ukra. Kaya yung ukra, sige na may ka-harvest na ni. Dugay-dugay na ni siya. Kanya, yan yung pinakalami ni. Crispy kayo, kining pechay. So, ninota ni pechay, kaya dali rapo ni siya. Siguro mga 24 days, makaka-harvest na ka. Kung karoon ako ipakita sa inyo, saan na pag-harvest sa pechay, nga mapusla nimo siya, dugay nimo siya masigira kag harvest. Dili lang kay kaisa ibot. So ingani ra. Gamit lang kakuan gunting. So puto lang ka ani. Ang daghan man kay siya. Dinlan na lang nimo pila ka dahon para makapadayon to siya tubo. So continue ang imong harvest. Sige lang kag-harvest ani. So siguro hangtod o kanun saan siya muundang o dahon. O so ani lang. So kaling pitsay na mo, ikaduha pa na mo ni siya nga harvest. So makita ni mo, dagko ang kayong dahon. Datang kayo na. Niya crispy kayo ni. Lahi kinideya dito sa mga merkado. Hindi mo na siya kilaw.
So mo ni atong gi-harvest sa tulo ka punuan o upat ka punuan lang. So mo ni atong na-harvest ngani na siya kadaghan. So samot sa kung siguro kung daghan pa kag kita na mga punuan ng Pechay. So pwede pa ka makahatag sa masilingan. So okay mga kapadlaom, ready na ng atong Pechay. Padulong na ni sa kusina karon. So I hope nga nadasig ka mo sa among gi-share sa inyo about backyard gardening. O kayo kalimti kung naamoy mga bata, i-involve usab kini sa inyong paghimo sa backyard gardening. Enjoy kayo ang paghimo nini.